magbantay ta mga igsoon, ilabi na gayud kitang mga Katoliko sa mga lances sa mga pastor sa SDA, mga evangelist. Kay ilang kutloon ang San Lucas 23:55-56 nga ilang ipalusot nga si Mama Mary ug ang laing mga babaye ug ang mga apostoles kuno mga sabat keeper kay na mahulay sila sa adlaw nga igpapahulay. Ang San Lucas 23:55-56 wala pa mabanhaw si Kristo ni anang panahona. Kay mauna ang pagkamatay ni Ginoong Hesus. Namatay si Ginoong Hesus Biyernes alas 3 sa hapon. Mo na nga gidali-dali nila og lubong si Ginoong Hesus kay nahadlok sila nga maabtan sila og adlaw nga igpapahulay. Nahadlok sila nga maabtan sila pagsalop sa adlaw kay adlaw na nga igpapahulay nila na bawal na magtrabaho. Mo na nga gidali-dali nila og hipos si Ginoong Hesus. Mo na nga pag salop na sa adlaw na mahulay sila. Kay mao man balaod, under man sila sa balaod sa mga Hudiyo. Mo na nga namahulay sila. Pero pagkakadlaw na sa adlaw nga Domingo, sa dihang nabanhaw ang atong Ginoong Hesukristo, ilang gisimba si Ginoong Hesus. Ug mao kana ang pagsugod sa pagbalhin sa adlaw nga igsisimba sa mga Hudiyo nga mingtuo o mingsunod ni Ginoong Hesus gikan sa Sabado ngadto na sa Domingo. Muna nga dili na ikapitong adlaw sa semana ang ilang adlaw nga igsisimba human mabanhaw si Ginoong Hesus. Diha sa Ebanghelyo ni San Juan, kapitulo 20, bersikulo 19. Mabasa gyapon nato nga Domingo gyapon nagtigom ang mga apostoles. Wala na sila magtigom og ikapitong adlaw sa semana human mabanhaw si Ginoong Hesus. Ang uluhan niini mga igsuon, nagpakita si Hesus ngadto sa iyang mga tinud-an. Sa pagka kilom-kilom na niadtong adlaw nga maoy unang adlaw sa semana, nagtigom ang mga tinun-an o gitrangkahan nila ang pultahan kay nahadlok man sila sa kadagkuan sa mga Hudiyo. Muna nga sa dihang nabanhaw ang atong Ginoong Hesukristo, magtigom ang mga apostoles adto sila sa lubnganan kining gitawag og katakom, adto sila sa sirado nga mga lawak ilang pangtrangkahan ang pultahan tungod kay nahadlok man sila sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo, mga sabat keeper kay giluto sila niining panahon na. Mo na nga magtago-tago sila kung magpahigayon sila og panagtigom o pagsimba sa Dios. Mo na nga ilang gitrangkahan ang pultahan. Mo na nga ipadayon nato mga igsoon. Unya mitungha si Hesus sa taliwala nila og miingon, mainyo ang kalinaw. Gipanalanginan gihapon ni Ginoong Hesus ang iyang mga tinun-an ang mga apostoles